Ngayong buntag, kaninyong tanan. Ngayon, hibulumo si Jesus, pinaagi sa kinabuhi ngayong gipuy-an, o diya sa iyahang ministry. Gahatag o maayong panig-ingnan sa iyang mga tinunan, ngaangay nila nga sundon. Kining panig-ingnan, kining example niya, makita diha sa Bible, pananglitan diha sa Ebanghelyo karon, sumala ni San Juan. Si Jesus nag-ampo ngadto sa iyang amahan na maklaro kaayo nato ang kadako sa iyang gugma sa iyang amahan, ang anaa sa iyang huna-huna o kasing-kasing maugyod ang iyang amahan, no? Apan gawas sa iyahang gugma o debosyon sa iyang amahan, siya po nag-ampo para nato. Gawa sa iyahang gugma o devotion ngadto sa iyang amahan. Iyahapod nga ipakita ang iyahapod nga dakong gugma kanato nga iyahang katawhan. Si San Pablo diha sa first reading pod misunod ni Jesus. Si Jesus na himong example para sa katawhan, o ania si San Pablo nagpakita na nagsunod sa panig-ingnan ni Jesus. Sa first reading, no, kung naminaw mo sa first reading ganina, sa iyahang wali ngadto sa mga leaders sa simbahan sa Efeso nga iyahang gitukod, gipahinumduman niya sila, giunsa niya pagsakripisyo, giunsa niya pagbudlay aron pag-alagad kanila, aron pagtudlo kanila sa mga pagtulunan nga gihatag kaniya sa Ginoo. Iyang gisumada ang iyahang nabuhat diha sa pag-ingon, giisip ko ang akong kinabuhi nga walay bili, basta lamang matapos ko ang buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus kanako, nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa Dios. Gisulti kining tanan ni Pablo aron kadtong mosunod niya, mosunod usab sa iyahang panig-ingnan, ingon nga siya mismo nagsunod sa panig-ingnan ni Jesus. Duha ka butang ang atong makita. Duha ka butang ang atong makita diha ni Jesus o diha ni San Pablo. Una, dedication to God. Ano bang paghatag sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios? Ikaduha, pag-alagad sa katawhan. So, dedication to God o dedication to God's people by serving His people. So makita akong balikon, makita nato kinidis diha kang Jesus ang dako ang gugma o devotion niya ngadto sa amahan o ang pag-alagad dakong gugma sa iyang isikatao.
Mao po ni ang makita nato diha sa kinabuhi ni San Pablo ang dakong gugma ngadto sa Dios og kining gugma ngadto sa Dios mibuhagay diha sa paghigugma sa iyang isig ka tao. Daghan kayong mga pulong ang nasulat bahin sa unsa gyud ang pagka-Kristohanon. Unsa gyud ang hiyas sa usa ka sumusunod ni Kristo. Apan usara gyud ang pulong nga mag-describe sa hingpit sa usa ka alagad ni Kristo. Ug mao kana kana nga pulong mao ang gugma, love. Moro gina sa kinatibuk-an pagkadaghang nasulat bahin sa usa ka unsa gyud ang hiya sa usa ka Kristohanon. Apan natingob kini sa usa lang ka pulong paghigugma. Di ba? Paghigugma sa Dios o paghigugma sa ato ang isig ka tao. O ang sukdanan sa ato ang paghigugma sa Dios o ang paghigugma nato sa ato ang isig ka tao, maugyod ang gugma ni Kristo. Maugyod ang himuon nga sukdanan sa paghigugma sa Dios o sa paghigugma sa ato ang isig ka tao. Ang gugma ni Jesus. Pinatunta sa ako nagingon sa sinugdanan. Si Jesus mao ang ato ang sumbanan. Siya ang ato ang panig-ingnan diha sa husto nga pagkinabuhi. Amen.